Unsafe o dili luwas ang second floor o third floor sa 4-story 12-classroom school building sa Babag 1 Elementary School base sa resulta sa gihimong rebound hammer test sa mga structural engineer sa DPWH Cebu 6th Engineering District niadtong milabayng Biyernes. Kahinumduman, gipabakantihan o gikordon ang naasoy school building niadtong August 12. Human nakasinati og pagtayog og vibration ang mga estudyante og magtutudlo nga nag-okupar sa naasoy mga classrooms. Sa text message nga gipada sa Information Officer sa DPWH Cebu 6th Engineering District, nakitaan og dagkong mga liki ang slabs sa second ug third floor. Nakig-alayo na usab ang DPWH ngadto sa kontraktor sa naasoy school building aron kini mapaayom-ayom ug mapalig-on ang mga apektadong slabs. Limited access alang sa mga authorized personnel ang gitugot sa DPWH alang sa ubang area sa nahisgutang school building. Apan higpit nga gidid-an ang mga estudyante nga makasulod. Gisugdan pagpabarog ang 4-story 12-classroom school building sa Babag 1 Elementary School niadtong February 2017 ug na-turn over ngadto sa DepEd Lapu-Lapu pagka 2018. 21.7 billion pesos ang gahin sa pagpabarog ni ining maong edifisyo.